Hilbay, Solicitor General, palaki-laki na ano yung, kunyari, uyab niya sa Agot. Magpaka-totoo ka, bakla ka, magpatotoo ka, huwag kang magtago ng cover-cover. Gagawa ka ng Ginoo. Kitang tanan gibuhat sa Ginoo. Ang kadaot ane, tanaw na ko, sayop sa Ginoo. Dili kay Ginoo siya, masayop siya. Di siya masayop, brother. Kay binuhat si Ada siya. Kausa, way bu...